Yeah, what's up, no? Jacob ni Elpidio, no? So, El Hakubo. So, kani siya 24 bars challenge by Mark Beats pero freestyle ya, freestyle. Sorry og di makadimawa ang words or mabulol ko, basin. Basin lang. So, sabta lang ninyo. Bawal manaway. So, try lang nako otro. So, let's go. Puro ramo kinapayas, wala ramoy ikabuga. Puro bula laga pabuhi pas pamilya. Na unsam taon mo karong anong gabi-dabida. Basin nagtuo mo nga mo asin sumuan ng styla. Murang mga kurik murarabag siking sa warabay. Ambag sa lipunan halakulira. Purbida nangamatay ng mga pinamay parehas simuha. Gusto kag mga bara pasikatan tika what? Social pasikat ng kakapamurag yung si kinsa. Wala rabay ambag sa lipunan halakulira. Kinsa ka, huyo ka, katulog sa bra, please katulog sa ngano magkinapayas man yun maski walay inyuha pagdili gani makaya paghilumra ayaw na dagan istorya kasi tuba muraman jud kag si kibuloy perting bula laa napay mga bae nga grabe ang pabit para silalay mahalin sa mga tasa mga lalaking nga paklang hinahabulin hubuan pasikatan tapos pagka human sa katrik galit lang biyaan hay ambot ninyo pre nganong makakita og bae mag-iya-iya gisiksi muraman mo gwate mga walay laki pagpuyo mo muraraman mo mga tae. Let's go. Igo